Usa ka minuto human ang tao mamatay. Matag pitik sa orasan, adunay usa ka kinabuhi ang nakabsan. Ang kamatayon, usa ka butang nga kasagaran hadlok hisgutan sa tao. Apan usa kini ka seryosong butang ug realidad sa sugilanon sa kinabuhi sa tao dinhi sa yuta. Pangutana, unsa bagyoy mahitabo sa usa ka minuto human ang tao makabsan sa gininhawa? Aduna bay laing kinabuhi human ining kinabuhi sa yuta? Unsa may naghulat sa ikaduhang dimensyon human sa kamatayon? Una sa tanan, usa ka minuto human ang tao mamatay, diha dayon mobiya ang iyang kalag gikan sa iyang lawas. Aron masabtan nato kini, ang Ginoong Hesus naghatag og usa ka tinuod nga panghitabo niini sa Biblia. Ang sugilanon sa usa ka makililimos nga si Lazaro ug ang taong dato. Luke 16:22. Ug nahitabo nga namatay ang makililimos ug siya gidala sa mga manulunda ngadto sa sabakan ni Abraham. Ug ang dato usab namatay o gilubong. Human si Lazaro namatay, diha dayon gidala sa manulunda ang iyang kalag ngadto sa sabakan ni Abraham. Usa kini ka realidad nga walay bisan gamay madala ang tao gikan dinhi sa yuta ngadto sa ikaduhang kinabuhi nga naghulat. Sa lubnganan sa tao matapos ang tanang butang sa kalibutan. Apil niini ang imong mga relasyon, bahandi, pagkainila, ug uban pang butang nga imong gipundar dinhi ibabaw sa yuta. Mao kini gingon ni Apostol Pablo sa Colossians 3 verse 2. Ibutang ninyo ang inyong hunahuna sa mga butang nga tua sa itaas, dili sa mga butang nga ania sa yuta. Pangutana, unsa may naghulat sa tao sa ikaduhang kinabuhi? Ikaduha, usa ka minuto human ang tao mamatay, muatubang siya sa Dios sa usa ka paghukom. Mao kini ang giingon sa Biblia, Hebrews 9:27. Ug ingon nga kini ginatudlo alang sa mga tao ang pagkamatay sa makausa ug sa tapos niini ang paghukom. Human ang kalag mobiya sa yuta, muatubang siya sa usa ka paghukom. Dinhi ang tao hukman base sa iyang desisyon nga gipili sa buhi pa siya sa kalibutan. Adunay duha ka hukom ang Dios nga pwedeng mahiaguman sa kalag sa tao. Ang dapit sa kasakit nga mao ang dapit sa kalayo nga gitawag sa Biblia og Hades o impyerno, o ang dapit sa hingpit nga kalipay ug kadaugan diha sa dapit kung diin anaa ang Dios nga gitawag sa Biblia og langit. Balikan nato ang sugilanon sa taong dato. Sa Luke 16:22-23, ug nahitabo nga namatay ang makililimos, ug siya gidala sa mga manulunda ngadto sa sabakan ni Abraham. Ug ang dato usab namatay ug gilubong. Ug didto sa Hades giyahat niya ang iyang mga mata, sanglit nagaantos sa mga kasakit. Tungod niini, atong masabtan ngang kinabuhi sa tao sa yuta usa di ay kini kapag pangandam sa umaabot nga paghukom. Pangutana, nakapangandam ka na ba niini? Ikatulo ug katapusan, usa ka minuto human ang tao mamatay, siya mosulod sa usa ka dapit nga wala nay katapusan o gitawag og eternidad. Dinhi masabtan sa tao nga sama lang kagamay sa tuldok ang kinabuhi niya sa yuta ikumpara sa eternidad. Adunay duha ka pultahan ang eternidad.
Una, ang pultahan padulong sa walay katapusang kasakitan nga mao ang impierno. Ug ang ikaduha mao ang pultahan sa walay katapusang kalipay nga mao ang langit. Pangutana: asa kaha puhon manuktok niining duha ka pultahan ang imong kalag? Higala, naa nimo karon ang desisyon. Dili buot sa Dios nga maimpierno ang kalag sa tao. Busa, mao kini hinungdan nga minaog si Kristo dinhi sa yuta aron hatagan ang tao og kasiguruhan sa padulngan sa iyang kalag. Ingon ang John 3:17, kay ang Dios wala magpaanhi sa iyang anak sa kalibutan aron sa paghukom sa silot sa kalibutan, kundili aron ang kalibutan maluwas tungod kaniya. Higala, gusto sa Dios nga makaangkon og kasiguruhan sa eternidad ang imong kalag. Ug tungod ni ana, gipadad-an kaniya og manluluwas nga mao lamang si Kristo Jesus. Iyang gibayad ang iyang kinabuhi sa krus aron papason ang tanan nimong sala nga maoy nagbabag kanimo padulong sa Dios. Si Jesus lang ang dalan padulong sa dapit nga gitawag og langit. Busa, dawata siya karon sa imong kinabuhi. Isip imong nag-inusarang manluluwas ug maimuha ang saad sa kasiguruhan sa kaluwasan sa imong kalag. Hinumdumi, bililhon ang imong desisyon karon. O posible mao kini usa ka destinasyon sa imuhang eternidad. Ang Ginoo magapanalangin kanimo.